Isip pahalipay sa mga mitambong sa Philippine Councilors League benchmarking activity, hatagan sila ni Gobernador Gwendolyn Garcia og tag-usa ka gatos ka libo ka pesos nga ilang magamit pagpatuman og mga proyekto sa ilang lungsod. Gianunsyo kini ni Garcia atol sa fellowship night sa PCL atol sa ikaduhang adlaw sa ilang Suroy-Suroy Sugbo isip ka parte sa ilang benchmarking. Gawa sa usa ka gatos ka libo matag konsehal, gigahinan usab sa gobernador og 5 milyones pesos ang PCL Cebu chapter nga magamit sa bisan unsang proyekto nga makabenepisyo sa katawan sa tibuok probinsya. Kay tibuok probinsya man ang coverage sa Cebu chapter PCL president kinsa ex-officio member usab sa Hunta Probinsyal. Tungod sa inyong pagtabang sa probinsya sa Sugbo, tuguti nga muhatag og balik ang probinsya sa Sugbo pinaagi sa tag 100,000 pesos sa matag usa nga mikuyog ni ining Suroy-Suroy Sugbo. Palihog lang adto nato igasto balik sa katawhan. Ayaw lang sad ninyo gastoan nga magpahimo mo class ring. Mahimo na ninyong itampo-tampo o unsa pa kaha nga proyekto para mulungtad og mahinumduman. Gidayeg ni Garcia ang pamunuan sa PCL karon nga gipanguluhan ni Bukal Caroline Bacaltos nga mao'y ilang presidente. Kay karon pa nakamugna og kalihukan diin pasuruyon gayud ang mga konsehal sa tibuok probinsya, Suroy-Suroy Sugbo style. For coming up with this brilliant idea nga inyong gihimo ang inyong assembly pinaagi sa pagkuyog sa usak ka Suroy-Suroy Sugbo package. I don't think any other group has done that before. So daghan gyud kaayong salamat nga nakahuna-huna gyud atong board member o ang atong newly elected set of officers of the PCL. Salamat kaayo nga inyo gayud kining gilunsad ang Suroy-Suroy Sugbo PCL package. Kapin usa ka gatos nga mga konsehal ang mitambong sa maong kalihukan nga gikan sa habagatang kalungsuran ug mga dakbayan sa Sugbo nga nagsuroy-suroy sa amihanang bahin aron makat-on sila sa mga pamaagi sa kalungsuran didto. Samtang ang ikaduhang batch sa suroy-suroy sa PCL, ang mga taga-amihanan nga mga konsehal na usab ang musuroy ngadto sa habagatang bahin. Matud ni Garcia nga kining gibuhat sa mga konsehal tubag kini sa iyang tumong og direksyon nga ablihan na ang turismo sa probinsya sa Sugbo aron mobalik na ang kalagsik sa ekonomiya dinhi. Gipasalig usab sa gobernador ngadto sa mga konsehal nga padayon siya nga manalipod og mulaban sa mga Sugboanon, ilabi na niining pakigbatok sa COVID-19 nga pandemya. 5 milyones kita ka Sugboanon. Kinsa pa man di ay ang magtinabangay kung dili mga Sugboanon tabang sa isig ka Sugboanon. Ug dinhi atong nakita ang hinay-hinay nga pagbukas sa atong mga tourism sites, wato na to patakai o bukas. Klaro ang atong mga protocols. Klaro ang atong mga lagda. Ug sa dinhang mibukas na, nakita na to nga madasigon na usab ang atong ekonomiya. Look around you. In the province of Cebu, the economy is back and showing good signs of a great recovery. Ning inyong gihimo karon, mga konsehales, kamo ang misanong sa akong tawag. Kinsa pa man di ay ang magtinabangay kung dili mga Sugboanon tabang sa isig ka Sugboanon. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.